Maayong adlaw, Argao. Ako si Marilyn Uyanggoren, your Agrofair Queen, Cluster 4. Ubani ako sa pagbisita sa 5 ka barangay sa Argao nga nagpakita sa agrikulturang produkto nga ikapasigarbo nako diha kaninyo. Una sa listahan mao ang Barangay Bugot, Argao. Diri nato makaplagan ang egg production or layer poultry nga gipanag-iya ni Ma'am Elena Hangalay. Kini gisugdan niadtong Marso 5, 2021. Egg production or layer poultry farming mao ang pagpadako sa mga mangitlog nga manok alang sa komersyal nga produksyon sa mga itlog. Aduna sila'y 800 ka mga manok ug taga-adlaw makaitlog kani og 600 hangtod sa 650 ka buok. Sigon pa ni Ma'am Elena, sila na ang gasupply og mga itlog sa ilang barangay ug sa usa ka tindahan sa Sugbo. Matud niya, dako kaayo ni nga tabang sa ilang pamilya. Og karon muuswag kita sa Barangay Tabayag, Argao. Diri nato makita ang lamiang mais nga produkto sa ilang kuntor farming. Ang kuntor farming mao pagtikad sa bakilid nga yuta subay sa mga linya nga adunay elibasyon aron makadaginot sa tubig ug aron makunhuran ang pagkawala sa yuta gikan sa erosyon sa ibabaw. Usapod kini ka pamaagi aron magpabiling nindot ang kalidad sa maong yuta. Sunod nato nga bisitahon mao ang Barangay Tigib, Argao. Diri makita nato ang abaka farming nga gipanag-iya ni Mr. Elpidio Rindon nga gisugdan kaniadtong 2018. Ang abaka usa ka lumad nga tanom sa Pilipinas, partikular diri sa Barangay Tigib nga gigamit sa daghang mga siglo sa paghimo og mga pisi, panapton ug uban pang mga produkto. Dugang paniini, ang lanot gikan sa abaka mao'y usa sa gigamit para mahimo ang mga produkto sa atong gipasigarbo nga hablon di Argao. O karon, ari na sadta sa Barangay Katang, Argao. Diri atong masaksihan ang quail farming nga gipanag-iya ni Leobiheldo Bahinting Jr. nga gisugdan kaniadtong Agosto 2021. Aduna sila'y 5,000 ka mga pugo ug makaitlog kini og 3,000 hangtod sa 3,500 ka buok sa usa ka adlaw. Ang quail farming o ang pagbadako sa mga pugo sa komersyo usa ka proseso kung diin ang mga itlog niini buhatong quick-quick sagol sa chapsoy ug uban pa. Ang negosyo sa pag-uma sa pugo sayon dakog kita ug makalingaw sigon pa ni Sir Leo Beheldo. Ug ang mukumpleto sa Cluster 4 mao ang Barangay Lapay, Argao. Diri atong masaksihan ang kaabunda sa usa ka greenhouse VG garden ni former Congressman Willie Caminero nga gisugdan kaniadtong tuig 2020. Diri makita nato ang nagkadaiyang mga utanon sama sa bisul, tangkong, kamuti tops ug sili lava. Grabe ka abunda, maong diri sa Lapay, di gyud ta magmahay. Ug mao kadto ang nagkadaiyang agricultural products sa Bugot, Tabayag, Tigib, Katang ug Lapay. Once again, this is Marilyn Uyanggoren, your Agrofair Queen, Cluster 4, nga nag-ingon, agrikultura sa Argao, atong ipatigbabaw.